Ako! Haha! Si Kibulayog! Ako ang pagatuhuan sa tanan mga pastura! Ang kanang mga pastura, mga gwapa, may ma-apply diri, ani simbahan na. Kaya ako, si Kibulayog, pwede na ako taputon langit o ang yuta. Ari sila apply na ko. Kaya ako, si Kibulayog. Lutuo sila ani akong simbahan. Apply sila din ako. Kanang mga gwapa, kay ako ko malang hikapon ang ilang mga paa. Di ko mo dawat og pastora nga dili gwapa. Kanaging gwapa, kay ako pa malang puro mga paa. Dili ni mahimo. Kinahanglan nga ireklamo ko ni sa mga kagamhanan ang akong asawa. Kay nagsigil hinung sa simba. Magsigig pa gwapa. Nahibong ba ko ni ko asawa, kay nig-uli sa mua. Pirmi na lang magluya. Nanong gani kong asawa. Kinahanglan nga akong ipahibaw ni sa tanan ng mga katawhan nga dili sila mutuan ang Kibulayog. Kanak yung mga bana nga nagreklamo sa ilang asawa bahin ang Kibulayog. Kay gikan sa simba, inig uli magluya. Kinahanglan yun nga ako ni reklamo. Iadto ko ni sa Senado. Sakto. Pero umunahon na kong adto si General Taguroy. Kay si General Taguroy may makasulbad ako ani. Amigom na ko na. Ako nga doon si General Taguroy. Kinahanglan nga ang akong asawa di na simutuan ang Kibulayog. Ani nga mong barangay, siya may pinakasikat. Kay tuon kaya sa mga tao mutuo kaniya. Magasimba kaniya ng iyang simbahan nga ba to? What? Adto na ko si General Taguroy. Sus, di naman siguro ni maayo ning ibihagin ako da. Paita ni ako pagka-general. Anugon sa ako pagka-general, wa man sa sweldo. Hindi ko kapit bago. Reperon ko lang isa ni. Eh para nga makakita ko sa mga maayong balita, maayong salida. Taka nga masalida mga nindotron. Nagharbay na mga balita. Nga ako noy, Kibulayog mo na, unsa nang kuha na. Taka na naglikramo na. Makumutan na unta ko sa TV o yung mga telebisyon. Saan mo sana akong TV o nga. Guba naman. Ita ni wa magisa ko sweldo eh. Pagkaanugod sa ko ang pagka-general kunuhay. Wa man sweldo eh si General Taguroy. Paita. Sige lang. Pag-antos sa kuha ni ayo-ayo, basin pa dayo maayo ni. Okay. Ayo-ayohon ko lagi sa kini. Sige kay ako ang nagkumbuhato na ni. Oh! Uy, General Taguroy. Oh, sana ito? Ano problema? Adyo ko General kay gusto na ko nga akong isulti na nimo ang hinanakit ani akong dughan. Mahitungod ani akong problema nga gipasan. Sus no. Unsa man ang kuha na problema taw nimo? Ani man ko ni siya General. Para nga masulban niya akong problema. Isugid ko kanimo ang tanan. Sulti. Ang akong asawa sukad lang ni abot na si Kibulayog. Wala ko'y tarong katulog. Pastila no? Kaya ang akong asawa magsigil lang sig simba. Unya inikuli magluya. Sus, naatinoon na. Naabot na ka naligramo na kuha na. May kaniya ka. Karo ato na kapakita ang pagi. Nga masulbad na siya. Ako, para nga masulbad yung problema, kuyog ta, mangutan natin ang Kibulayog kung unsay mga pangyarihan nga naabot na niyang kinabuhi. Kaya nga nga anta ng mga tao, magtuo mong gina niya. Sige. Hindi na kayo mga reklamo sa mga kabatanunan ganyan ka ng mga pastura nila. Nga, puro nilang paa. Tinglan, kana yung tinuod gina istorya ha. Kaya doon lang na sa'yo, nahitabo na rin, niligramo. Maog yung po yung diferensya. Ato ng pangita ang sulbad, at tuon na ito. Kaya unsay rin, tinuod gina nga siya di ay, maog na yung trabaho. Ipakurong tana. Tana. Sige. Ato na to ang yan simbahan. Sige, uban na ito. Taas, bato ko lang nagito ko na yung simbahan. Sige, uban na ito. Siya ito itagiya sa langit o sa yuta. Sus, ginoo ko. Ato siyang isurihan. Tana. Nana. Aba na. Nag-ampo. Aw kana. Ato na nga tuon. Uulon na. Kaya ampo siya. Oh, ako si Kibulayog. Magatuogin mo tanan mga katawhan diri ako. Kay ako ang tagiya. Muni. Sa langit o sa yuta. Ikaw si Kibulayog. Sa iyo toyo. Daghan naman kayo ng ligramo. Unsa man imuhang pag pahiro-hiro din ang imuhang
Pinuyan ng bato. Sa may hilikramo, nga, mga pastura na ko, mga bapa matong pursing are. Ano mo likramo mo sila? Ang likramo ka ng mga batignaw? Naglikramo kay Why you imo ko bully nung me? hapyuro ng pag unsa na katinod. Ay, dili na maong likramo ha. Ang likramo nila, ana, unta, kay dili, aris lang ako, sila magaling mikapikap. Kaya ako singo tambal sa ila, para magwapa sila. Dili ko nga, kuwan, Di na mao. magwapa Dili na sila. maong priya. Basta maghikap-sikap sila sa akong singot. Musamot sila kagwapa, muputi pa dyan ila pa. Unsa man hindi ka kagabahanan di ay Kung kamahanan dyan kung klaro. Klaro dyan kung kamahanan. Pwede na ko taputon ang langit. Ang yuta. Karong adlaw ba? Ha? Pwede na ko taputon ang langit ug ang yuta. Karong gini nga dawa? Oh, Sige, sige. Karuhan ha. Gusto Karuhan ha. matapot animo karon dayon nga dawa. Karuhan na. si alimo ko ka. Oh, sila mo ko. Ilhan na ko. Wa ko kailangan. Pero ilhan na ka ko dan. Alimo ko ka. Oh, limo ko bitaw ko. Oh, kita wa ta magkaila. Ako gi ko sa akong gaw po. Oh, taguray pa nga ano mo. Ha? Kaila? Ila sa nito. Wa ka kaila? Di mo pangan? Ngano na ba mag-aasa man mo kitali dinhi? Ano ni mo kitali? Ay, dili oh. Dili. Naay nagsulat. Pangajion ako. Makamao mo. Sus, akong Di, pangajion. totoo. Oh, makamao mo sa akong pangaji. Asam na gisulat nimo imo pagkaji? Oh. Ano imong lilupan? Jesus, tuba, Jesus, aglaw, Jesus, istilikod, Jesus, kunitisim timi, Jesus, ilil. Kailan kang ilil, Jesus, ilil. Jesus, kusita, Jesus. Grabe, grabe. Ha? Grabe gigisi. Kailan mo? Bibi karon gusto mi makakita sa imong gahom. Taputa ang langit ug gingayuta karon dayon. Taputon ako ang langit, ang yuta. Oh, karon lawa, Karon kaya, yun. na maipit ko. Ah!